Uman sa adlaw nga igpapahulay, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago, o si Salome na malit kong pahumot kay muadto sila sa lubganan aron dihugan ang pateng lawas ni Jesus. Sayo kaayo sa adlaw nga Domingo, miadto sila sa lubganan. Samtang naglakaw sila, nagpangutan-anay sila. Kinsa nga atong hangyoon nga muligid sa bato nga gitabon sa lubganan? Kay hilabihan kadako ang nakatabon nga bato. Apan pag-abot nila dito, nakita nila nga naligid na ang bato. Busa misulod sila sa lubganan ug nakita nila ang usa ka batan-on nga lalaki nga nagalingkod sa tuong dapit nga nagbistig puti. Nahadlok yun sila. Og miingon ang lalaki kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga gipangita ninyo si Jesus nga taga Nazareth nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Dabanaw siya. Dali kamo, tanaw ninyo ang gibutangan kaniya. Lakaw kamo. Sultihin ninyo ang iyang mga sumusunod. Labi na gyud si Pedro nga muuna si Jesus kaninyo dito sa Galilea. Og dito ninyo siya makita sumala sa iyang giingon kaninyo."